Maayong adlaw sa tanan, mga kaigsunan, mga kahigalaan, mga kaigsunan nga nagapadayon sa pagsunod sa atong programa. Nagapasalamat ta sa Ginoo nga dunay mga kaigsunan nato nga di nagapadayon sa matag adlaw sa pagpaminaw sa atong audio. Apan ining adlaw nagpasalamat ta sa Ginoo nga ang atong gihandom nga maka-video ta igsoon ni atong programa. Pasayod ko nga kini magmalambuon, magmamungahon uban sa mga pag-ampo bisan pa man sa mga kaigsunan atong gihangyo nga kining atong programa dala ni Hesukristo paluyuhan kini sa mga pag-ampo sa atong mga kaigsunan nga mga nagapadayon sa pagsunod nining atong programa. Atong na notice mga kaigsunan na ibaluan nga doon na tay mga viewers nga naa karon sa ubang nasod, mga kaigsunan nga naa karon naning palad sa ubang nasod. Salamat sa Ginoo nga ang Bisaya nga wali igsoon atong mapaabot nganha sa inyong tagsa-tagsa ka dapit. No, mga kaigsunan, dili nato angay kaulaw kining Bisaya. Kung sa karong adlaw atong gipasalamatan ang Ginoo nga diniabot sa punto nga makahimo na ta sa atong broadcast pinagig video. Unya atong gihandom nga kining ato karong topiko mga kaigsunan ang atong pagahisgutan mahitungod sa ministeryo ni Kristo diha sa kamatayon. Mo ni siya ang matawag nato mga kaigsunan nga kinatibuk-an nga plano sa Ginoo sa kinabuhi sa tao pinaagi sa kamatayon sa iyang bugtong anak aron nga ihalad kini sa paghatag kanatong paglaom kinabuhi nga walay katapusan. Siya ang nahimong binhi sa kalibutan nga diin naghatag kanato sa kinabuhi nga walay katapusan. Ug matud pa ni Apostol Pablo, kinahanglan nga ang binhi mamatay aron nga kini maghatag sa kinabuhi. So kinahanglan ug matud pa ni Kristo magigsunan ang mga apostolis dili gusto nga siya mamatay. Matud pa ni Apostol Pedro nga una kong mamatay Ginoo sa dili pa ka mamatay. Unya matod pa ni Kristo mga kahigalaan nga nagtuo ka nga dili ako makahimo sa paghangyo sa Amahan sa langit aron magpadala siya og upat ka legion ka mga manulunda aron nga protektahan ko, mapanalipdan ko. Apan unsaon man pagkatuman sa kasulatan, unsaon man pagkatuman sa propesiya sa paghatag kaluwasan sa kalibutan. Matod pa ni Kristo, kinahanglan nga mahitabo ang pag-antos, kinahanglan mahitabo nga ako mamatay. Tungod niini ang kamatayon ni Kristo mga kaigsunan, ato kini nga pagahisgutan nining adlaw. Nga diin ang kamatayon ni Kristo naghatag og paglaom sa tagsa-tagsa nga mutuo kaniya. Ang tagsa-tagsa nga nagadawat kaniya. Busa kung imong tan-awon diha sa Mateo kapitulo 26 mga kaigsunan nga diin adunay mga pagpahinumdom ni Kristo sa iyang mga apostoles nga siya iga hatod na ngadto sa kamatayon. Kamatayon didto sa krus. Kung imong tan-awon mga kaigsunan, ang krus usa ka simbolo sa pag-antos. Ang krus nagasimbolo nga kini usa ka pahamtang sa silot nga diin sumala sa panahon ni atong iya nga panahon ni Kristo. Ang krus gigamit sa Romanhon nga panggobyerno aron isilot sa tao nga diin silutan ngadto sa kamatayon pinaagi sa krus. Sa Pilipinas mga kaigsunan nahitabo nga ang death penalty pinaagi paglingkod o lingkuranan nga di kurente. Nay panahon nga ang gobyerno musilot sa tao nga makasala pinaaging pagbitay. Pero panahon ni Kristo igsuon nahitabo nga siya muadto ngadto sa silot sa kamatayon pinaaging pagpalansang sa krus. Unya imo makita mga kaigsunan nga ang krus gigamit mga kaigsunan kahigalaan dili simento dili puthaw kahoy kay nga naman mga kaigsunan ilansang man siya, di man pwede nga ibarinahan siya. So dapat ilansang siya diha sa kahoy. Kung imong tanawon mga kaigsunan, atong hisgutan sa makadiyot kining kahoy. Ang kahoy gigamit sa uban nga
isugnod. No? Ang uban gigamit ang kahoy kuliton aron himong dagway sa ilang mga idolo. Unya ang kahoy mo hinungdan usab nga si Adan ug si Eva nakasala tungod sa bunga sa kahoy. Sa Biblia dunay giingon nga kahoy sa kinabuhi. Kung imong tanawon mga kaigsunan, ang kahoy sa kinabuhi diri magsugod ang kinabuhi pinaagi sa krus ni Kristo. Ang bunga nga mao si Kristo mga kaigalaan. Kung imong tanawon, may pagka kahuluganon nga diin dito siya sa krus ilansang tungod kay pinaagi sa krus igsuon makabaton ka sa kinabuhi nga way katapusan. So dito gipasidaan sa mga apostolis nga diin mga kaigsunan ang atong Ginoong Hesukristo mahimo nga siya iadto ngadto sa kamatayon sa krus. Ug kini nga mao nga panahon mo ni siya ang panahon sa pagsilibrar sa mga sa mga Hudyo nga diin kapistahan o selebrasyon sa tinapay nga way libadura. Diin sila giluwas sa Dios sa diha nga niabot ang kamatay dito sa Egypt. Diin ang Dios nagpadala sa katapusang hampak ni Paraon nga ang tanan nga mga panganay mamatay. Apan dunay gihatag sa Dios nga kaluwasan sa mga Israelinhon nga magbutang sila dugo sa ilang pultahan ug unya ang kamatayon mosaylo sa ilang panimalay. So nagasilibrar sila niini. Kung imong tanawon mga igsoon atol sa maong okasyon nga si Kristo giplanuhan nga patyon. Ug unya mga kaigsunan, sibo sa balaang kasulatan nga ang dugo ni Kristo magdalag kaluwasan. Ug mausab kana ang atong pagsilibrar mga kaigsunan diin diha sa kamatayon ni Kristo sa wala pa siya mamatay naghimo siya og katapusang panihapon. Unsa may naa sa katapusang panihapon atol mga kaigsunan sa wala pa siya mamatay. Imo makita sa kapitulo 26 nangutana ang mga apostoles unsay buhaton namo Ginoo mahitungod sa imong kini gitawag panihapon. Unsay gingon sa atong Ginoo Kristo, umadto kamo sa syudad o unya adunay balay dito nga inyong pagasudlan, sulod kamo sa usa ka tawo nga nagpasan og tadyaw unya kung asa siya sulod kamo dito kay naandam na ang maong lawak. O giandam sa mga apostoles ang panihapon, katapusang panihapon. Gipreparar sa Ginoo sa dili pa siya mamatay ngadto sa cross. Gipreparar naman gali niya daan mga kaigsunan ang iyang dugo panahon sa Israelinhon nga naulipon ngadto sa Ehipto. Nga diin naluwas ang ilang gitawag nga mga panganay nga mga kabataan. Wala sila maiagom sa kamatayon tungod sa dugo nga gibutang didto ibabaw sa ilang pultahan. So ang dugo ni Jesus gipreparar bisan pa sa daan nga testamento. Busa luyo sa iyang pagpasabot aron masabtan nato kining panihapon nga ginahimo sa mga kasimbahanan. Usahay mga kaigsunan ang mga ministro o mga pastor wala tagaig kaimportante ang pagpreparar sa balaang panihapon sa Ginoo. Na kung imong tan-awon mga kaigsunan sa wala pa mamatay si Kristo iya kining gipreparar ang panihapon pinaagi sa pag-andam sa mga apostolis. Tungod kay ang panihapon sa Ginoo gitawag kining balaan, panihapon sa Ginoo. So diha sa ato mga kasimbahanan, mga kaigsunan, angay nato mahinumduman, ginahimo nato ni ang balaang panihapon para sa atong paghandom sa atong Ginoong Hesukristo. Atong ginahandom ang iyang kamatayon, unya ang magpreparar niini nga mga pagkaon igsuon, nga pagkaon ang mga balaan nga tao. Mga tao nga naa sa simbahan nga makit-an nimo ang ilang kinabuhi nga balaan. Balaan din nagalikay sa pagbuhat sa dautan. So dili basta-basta ang paghimo niining gitawag nga pagsilibrar sa panihapon sa Ginoo
nga din atol kini sa iyang preparasyon nga siya mamatay. Giandam niya aron sa iyang kamatayon handumon sa mga katawhan kay ang iyang kamatayon nagdalaman og kaluwasan. Una nga dako kayo ang mensahe. Kung imong tan-awon mga kaigsunan ang kamatayon sa atong Ginoong Kristo, siya mao ang alpha ug omega nga iyang gihulagway ang kinatibuk ang panghitabo sa kalibutan nga din ang kalibutan nagkinahanglan og kaluwasan nga kung imong tan-awon mga kaigsunan kumpletong detalyado biblikanhon nga kahulugan diha sa Mateo kapitulo 26 hangtod sa 28 ang kinatibuk ang trabaho sa Kristohanon aron siya makabaton sa kinabuhi nga walay katapusan. So importante madiscuss nato mga kaigsunan ining adlaw ato mahisgutan kining ministeryo ni Kristo diha sa kamatayon. Hinumdum kita mga kaigsuran nga din ang kamatayon sa atong Ginoong Kristo usa kini ka dako nga kasakitan siyang kinabuhi. Nga din niadtong panahon na si Kristo uban siya mga tinunan niadto sila sa Getsemane. Kung kamo na panalanginan nining atong mensahe, palihog kog like apan kung doon na mo'y ikasugyot comment lang. Ayaw kalimot sa pagsuporta ning atong programa, pinaagi sa pag-share. O subscribe na! Pinduta ang notification bell para una nimong makita ang atong mga video. Daghang salamat.